ug mora nay akong nadumduman. Nairis na ang tanan. Nganuman, kay ang habog kaing lubi dito sa among giagian, naputol, unya ang dahon, misulod sa akong ligid. Og nalabay ko no mi 50 meters away, og dayon ang akong anak did on arrival sa hospital. Unya, pagkaugma, maligo kami sa Iligan, nagkasabot kami sa among team, nga magmotor lang kami. Kauban ang doktor, padulong sa Iligan, kay maligo kami. Abot na mo sa Iligan, wa pa may kaabot din sa Pulse, gitawagan ko, brother, si mami, napusis na pod. Nga kabalo siya, brother, nga nanawag ko nimo. Kay ingon siya, ayaw panawag ni Windel kay maot nagnawong. Yawa gid siya. So, mo nang ingon ko nga naaman mi karon diri sa Iligan, dalan niyo na sa Mother Superior sa congregation nga mo Francis pod kay nami sa Iligan. Pag human ana mo anha mi diha sa inyong area. Before mi nilarga, gamotor ko, angkas na ko ang akong anak, nag-prayer for protection kami, akong gibutangan og exercise oil ang iyang agtang, isda ang motor, gibutangan ako, adisir mi milarga, og mora nay akong nadumduman. Nairis na ang tanan. Nganuman, kay ang habog kaing lubi dito sa among giagian, naputol, unya ang dahon, misulod sa akong ligid. Og nalabay ko no mi 50 meters away, og dayon ang akong anak did on arrival sa hospital. Wa ko'y kalibutan. Pagkaugma na ko nagkamalay. Pero, ang usa ka milagro, nga did on arrival ang akong anak, kay kadugayan nila, kuan dito sa emergency room, mibalik ang pitik sa iyang kasing-kasing. Mao nga gidali, kining dala ngadto sa ICU. Na ICU siya, dito, more than isa ka bulan, pero dili lang na. Ako, gibalhin ako sa kumbinto sa mga madre, gawas ko, pero ingon ang doktor, ang imong anak, cytocomplete fracture. Na-dislocate ang iyang bukog nga nag-connect sa utok. Busa, lifetime siyang paralyzed, lifetime na siyang ventilator. So, di siya mabuhi og walay ventilator, di siya mabuhi og di na siya kalihok. Munang ingon akong misis nga nagtrabaho sa Lasal, ingon siya nga, mundang nakagtrabaho. Kaya ako sa Catholic radio man ko, mundang nakagtrabaho, ako na lang ang magtrabaho, ikaw mo'y mabantay sa bata. Bahala o lifetime siyang paralyzed, lifetime siyang ventilator, ang importante nga buhi siya. Pero samtang dito ko sa kumbinto sa mga madre, nagampo ko, nagrosaryo ko, unya, naghangyo ko, Ginoo, pwede ko muhangyo. Igon man ang mga doktor nga lifetime na siyang ventilator, lifetime na siyang paralyzed, pwede ko muhangyo. Pwedeng imo na lang siyang kuhaon. Una, before mi ni anhe, before mi na disgrasya, nakakumpisal na siya. Ikaduha, nasantalanahan na siya. Mas maayo pa nga mobiya siya nga nakadawat og sakramento kaysa mabuhi siya og makasala di na makabalik nimo. So, nagrosaryo ko. Di ko malimot ka na ang hitabua nga imbis muhigna ra ko mihayag ang pultahan. Og nakita nako og nadungog nako ang mahal na Birhen Maria, ayaw kaguol, ayuhon ko si John Paul. Ang ngalan, John Paul. Ayaw kaguol, ayuhon ko si John Paul. Wa ko mo tuo, ana. Kinsa man kong pakitaan. Ikaduha, kung mapakita siya, nganong maumampo na iyang mensahe. Kung ayuhon, ayuhon niya. Mo nang tawagan ako akong kaubang doktor dayon, mo niya ang akong namatikdan, ano na siya, kung tinuod na, milagro yun. Ingon ang mga doctors, unom sila kabuok, operahan nila ang bata, operahan nila, pagkaugma, iuli nila ang nadislocate nga bukog.
Pero lifetime paralyzed na siya, lifetime ventilator na siya. Mao nga nagkuha na sa kung una-una, unsa gyud katong nagpakita nako, di ka to yawa nga giilad ko. Pero kung tinuod man ganito mo ni akong hangyo nga ugma walay operasyon mahitabo, ang bukog nga na-dislocate mauli siyang kaugalingon. Pagkaugma, gipatawag mi sa doktor. Ingon ang doktor, walay operasyon na hitabo, ang bukog na uli siyang kaugalingon. Pero ingon ang doktor, but lifetime paralyzed na siya. Lifetime ventilator na siya. Tangtango na lang ang ventilator diha sa iyang baba, ug dayon ibutang di sa liog. Wa na ko musugot. Ngano man, lain ang akong gihangyo sa Ginoo, lain ang natubag. Oh, ay ang pagbuot mo'y matuman. So wa ko musugot. Isa ka semana ang ventilator na tangtang na ilisan og oxygen. O ingon doktor, imposible. Lifetime ventilator ni unya na oxygen. Gipadalaan mi og tubig gikan sa Our Lady of Lourdes sa France, gamay nga tubig. Akong gipainom siya, gisulod ako sa baso, unya painom, dito nagsugod og lihok ang iyang kamot, nilihok ang iyang tiil. Ingon ang doktor, dili ni niya siya lifetime paralyzed, makalihok ning niya siya. Unya abi ninyo, ingon ang akong kaubang doktor, andam-andam na lang og 300,000. Kung unang asa man kuha ni ang 300,000. Gamay man kayong sweldo na mo Catholic registration. Pero abi ninyo, wala pa ko nagsugod sa YouTube, sa ministry, sa Facebook, napa ko sa radyo. Pero tanang tambal, mapalit na mo. Nga naman, kay daghan kayong mga bot nga kwarta nga wa ko kabalog asa gikan. Igo rapog tambal. Igo rapog pambayad sa hospital. Ang among nabayad, almost million. Pero kanang kwartahan ni piso, wala gyud ko'y nagasto, kana gikan sa mga tao. Karon miingon ko sa akong misis, pila na ray kwarta nato diha sa ATM. Ingon siya nga, ang atong kwarta, 60,000 na lang. Ingon ko, pugong kay magpapiti pa ta. Siya kuhaan pa nato ni ag wheelchair ugma. O sige, magpalit ag wheelchair. Magpalit na unta mig wheelchair, na mihatod og wheelchair. Di lang usa, nahimong duha, nahimong upat pa. Unya, pagtuslok niya sa ATM diha sa iyang card, 60,000 unta tong nabilin, tingala siya nga ang ATM nahimo ng more than 200,000. Kay doon na po'y nagpasulod. So, muna na ang tinuod ang gingos Ginoo, don't be afraid. Ang bisan unsa nga mga kasakitan sa atong kinabuhi, ayaw kahadlok. Kay ang mga kasakitan sa katolikong pagtulunan, mahinungdanon kini. Dunay tulo ka level sa kasakitan. Una, purgative suffering. Yang atong kasakitan, mubayad sa atong pag-anto sa purgatorio. Dinhi pasyota. Kung kining kasakitan nato, dinhi sa atong kinabuhi, ihalad nato sa Dios, mutungtong nang naa siya. Unitive suffering. O kung ma-unite nato na sa Dios, mahulog ng redemptive suffering. Purgative, unitive, unredemptive. Muna nga, kanunay nang gibalik-balik, don't be afraid. Pero sa katapusan, mga kaigsuunan, mao lang niya. Dunay duha kahigayon o duha kamatang ang kasakitan. This kalibutan. To suffer without Christ, to suffer with Christ. Mao nga, utrohon nako ang atong pagtuo, dapat ihiusa nato o moabot unta sa tukmang kahibalo. Di nato sagulan og mga tuo-tuo, superstitious beliefs, kay kana mao ang agianan sa demonyo. Sa katapusan, ang demonyo murag irong buang nga gihiktan. Pwedeng mo paghot, pwedeng mo paak, dili basta-bastang makapaak, kay duna siya hikot. Apan pwede kang mapaakan kung ikaw mismo ang muduol siniktan. Mao nga rosaryo gyud, together with the family, si St. Louis de Montfort, praying the rosary alone is effective.
but praying the rosary together with the family is very effective because it is an army attacking to the demons. Daghang salamat, maayong hapon.